Okay, hello mga friends. Kining inyong nakita karon nga picture. Ako ning Giyong o Giyang. Kanang naasto nga akong mama. Okay, akong usbon si Giyong o si Giyang ng duha ka ana sa kilid o ang akong inahan si mama. Okay. Na-miss na nako ng Giyong nga nako og si Giyang. Naabtan yun ako na sila puros. Pero si Giyang, 2 years old ko namatay, 1972. Okay, so kaay ko'y dumduman yun, no? Kay 2 years old man ko nga namatay na si Giyang. Okay, akong mama, wala pa ko anak kay wala pa man ko na anak. Okay. Pero kining picture po karon nga inyong makita, mao na ni si mama og ako. Okay, cute kaya akong mama. Okay. I love you, mama.